makita nato nga kon way Ginoo sa atong kasing-kasing, dili gyud ta magkahiusa. Mauna nga ang mga Sadusiyo o mga Parisiyo gabarog sa ilang personal nga pagtuo. Ang mga Sadusiyo moingon way pagkabanhaw, ang mga Parisiyo moingon naay pagkabanhaw. Pag abot na ni Pablo, nagkabangi sila, kay lain-lain man sila baruganan. Si Jesus ni-claim gid ni siya nga siya mao ang kamatuoran. Unya ang mutuo kaniya magkahiusa. Ngilingay mong tupad ing na nagkahiusa ramos inyo. Hiusa ra. Pwede bang hiusahon ang managkaaway? Pwede, dili? Pwede. Basta ang imong kaaway nituo ni Hesus, nya ikaw sa nituo sa ni Hesus, nya nag-away lang mo unsa kabutang, utang ba, o inyong giawayan, kana bang kabit-kabit, nginana. Og pulos mo nituo ni Hesus, dali ra kaayo pagkabot sa kahiusa. Ngano man, kay ang isulti ni Hesus, makapahiusa man gid nato. Pananglitan, unsa may sulti ni Hesus kung nag-away mo tungod sa utang? Ningon si Hesus, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kisa pa may imong makaaway nga di naman kapaninglan. Pero ningon sad siya, kamo sad nga nangutang, tumana sad ang inyong gisaad sama nga pakisamaha nga didto mo ni saad sa Ginoo. Wa na. Humana. Pananglitan ron, kabit. Kanang kabit. Unsa may sa sugo ni Kristo para sa asawa urbana nga wa mangabit. Moingon sad si Kristo, pasaylua lang og kapituan kapito. Yan, ingon sad si Jesus ngadtos mga nabiktima ng kabit-kabit, ayaw panapaw. Niyang magtuman ana, di ang bana mo uli, niyang asawa mo pasaylo, magkahiusa dayon. O niya ron kun ang gilalisan kanang impeachment. Kanang impeachment ba? BP Sara. Unsa may sugo usad ni Kristo, og nituos BP Sara sa Ginoo, nituos sad ang mga prosecutor sa Ginoo, hastang Senate nituo sa Ginoo, adali kay na sila magkahiusa. Nga naman, moingon raman ang Ginoo, ang kamatuuran maoy muhatod ninyo sa kagawasan. Og tinuod yun nga, nagdispalko si BP Sara, ang kumandiha, moingon raman nga iuli. Iuli. Unya, ang sama sa buhaton sa prosecutor, og nakadispalko yun, iuli man. Iuli man. Why impeachment? Pasayloon. Kaya nga masad nga, pasayloag kapituan kapito. Kadali ra na pasayloon. Unya, og kanang flood control. Ang sa may mahitabuan na, iuli. Unya, trilyon man. Di man makauli. Priso lang usa. Priso. Ana. Haron, mauna to iyang silot. Pero iuli, katong 1.3 trillion, absuelto. No? Saban, okay mo na? Okay kayo. No na, ang Ginoo ra gyud makapahiusa. Unsaon man aron maduol tas Ginoo, ayaw gyud paningkamot nga ikay mobantay nimo. Do not secure yourself. Matod pagay ni Kristo, kalimti ang imong kaugalingon. Muna, ang ampo ni Kristo ngadtos amahan, bantay sila amahan, pinaagi sa gahom sa imong ngalan nga imong gihatag nako. So kinsa man day magbalantay nato, ang Ginoo. Monang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Ngilingi ana sad imong tupad. Ingna
sugod karon din ako mulaom nimo. Ana ba? Din ajud ko mulaom nimo. Asa man ang atong paglaom? Adtos Ginoo. Kay kanang imong tupad, kanang imong silingan, posible gina nga mausab ang kinaiya ana sooner or later. Mausab ba? Sa una bitaw, Bongbong Marcos ug Sara Duterte, unity man na sila. Perting nindota paminahon sa ilang unity mo. Pero ni kalit lag ka pidok nawa. Sa una, Bongbong Marcos, Duterte, mga Duterte, pagkasuod, gipalubong gud ni President Duterte ang papa ni Bongbong Marcos, katos Marcos Sr., gipalubong gud bisag kanang kuang gito gipetisyonan gito maayo anang kanang mga pinklawan, kana sila si Lini, kana silang mga yellow, ala brali gitong maayo, pero tungod kay suod gyud si Duterte og Marcos, paglingkod ni President Duterte, gilubong gyud dito libingan ng mga bayani, pila na to katuig wa makuan, pero di gyud takalaom kay karon ang nagpapriso ni President Duterte dito sa dahig, mao man ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Wa may gihimo. Ana. So si Senador Bato, anang mga kapulisan, under man niya sa una, deny kay nas Bato, pati si kata ng Bato, karon agigukod na, nagkadagma-dagma. So, di kita kasalig anang atong isig katao. Ako di sa kumusalig ninyo, nga kamoy makapanindot aning akong kinabuhi. Iampo lang na nakos Ginoo, o nasayod ko nga ang Ginoo mo'y nagbantay nako. Niya lahi ra ba ning Ginoo kung mao'y magbantay nato mga igsoon? Nga naman, ang iyang siguroon og bantay nga dili ta madani sa yawa. Mao na si San Pablo gipriso, gikadinahan, wa gireklamo. Nga naman, ang Ginoo di man reklamador, kinsa may reklamador ang yawa. Padayon lang siyang gipriso. Tanawa, giunsas Ginoo pagbantay si San Pablo, wa niya pagawasas prisuhan. Gibalik siya balhog sa prisuhan, ug nagpakita ang Ginoo niya og niingon, ayaw kabalaka, sama nga misaksi kanako dinhi sa tiyang giunsa to pagsulti. Ayaw kahadlok, ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, mosaksi ka usab kanako didto sa Roma. Pasabot ang pagkapriso ni San Pablo, ipadayon gyud didto sa Roma. Og tinuod gyud na priso gyud San Pablo dito sa Roma, og didto gyud siya naputlas iyang liog sa Roma. Og gibantayan pa gyud siya sa Ginoo nga kanang pinariha sa atong tawhanong pagbantay. Muingon gini si San Pablo, Lord, pagawasa la sa tingay ko diri Lord. Di na ala sa kumuadtong Roma, Lord. Ana. No. Pero tungod kay si San Pablo mituo mas Ginoo, nahibaw sad siya nga mas importante ang pagsaksi sa Ginoo kaysa iyang lawasnong kagawasan. Muna kita sa dunta, muingon sa dunta ta, mas importante ang pagbarog sa kamatuoran diha ni Kristo kaysa kahayahay o katagbawan nga lawasnon. Muna iampo nato karon sa kalibutan ang mga tao nga nagbarog sa kamatuoran, kana bang kamaong mohigugmas mga kabos, nga bisan pag gidaog-daog na sila, gilutos na sila nini mga bakakon, labi na din sa tong nasod kini mga kawatan, mga bakakon nga siging lutos sa mga nagtinarong, siging panggipit sa mga tao nga mutugas kamatuoran. Hinaut unta lig-unon sa Dios ang mga matarong og pailhon sa ilang sala og sa ilang silot ang mga buangon. Mga igsoon, ang Dios Amahan naghatag kanato sa iyang panabang og panalipod pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo aron kita magkahiusa. Busa masaligon kitang moingon
Amahan namong tanan, hiusaha kami. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan, mahiusa sa kasing-kasing ug sa hunahuna uban sa atong Santo Papa, si Papa Leo, ug sa atong mga kaobispuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang kalibutan mutuo kang Kristo, tungod sa panigingnan sa mga Kristohanong nagkahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga binunyagan diha kang Kristo, madala ngadto sa makitang kahiusahan sa ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang matagbanay, mahiusa diha sa pagtuo ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga si Halamdong Teofilo kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanuunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga panaghiusa uban sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan namong tanan, hiusaha kami.